Uy, di ka abot guys. Good morning guys, jabuntag sa joko ni aning eskwelahan. Sayo ko kayo ning anhi. Tungod sa kasayo, ako'y kinaanang niabot sa eskwelahan. Kita mga jud mo. Pagka alas 7, ambak na ko sa ubos kay magsugod na ang flag ceremony. Nagkanamanan mo kadaghang mga bata dani guys, kita mga jud mo kay magsugod na gadag flag ceremony kay bawal mali. Sa mga wala kay balo magdin ang mga classmate di ay. Dani aga mong linya sa section sinulog. Nagkabanatay dani guys kay naay ni kanta og salamat char. It is all about because teacher month karon ay teachers month mo nang magpasalamat ta sa ato mga teacher karon. Thank you Ma'am Jeneline Reyes ang advisor. And then pagkahuman na mo og flag ceremony ning sud na mi sa mo ang building. Bao mag-init magungto makita sa among classroom makikinaibabuan makapoy makadumusa ka bitaw ka pang ibabaw kadug mo ang classroom kinaibabuan jud sa building. And then pagkahuman sa among paglakaw sa arang habuga kayo nga building ni abot ta gyud sa among section sinulog Ma'am Reyes among advisor diri. Bao nagandam antab na mi guys kasi para sa katunay among subject nga sa bato ka mag-stretch bitaw sa mga lawas. Ag una din nibilang ka guys si Ayento baon sa tuinga nakalimot man ko basta kay Ayento to apelyido. Okay, Rich. Butang ka buta. Go. 85. Adja ba dyan ito tama dyan mo sunod that's me also ako na pwedeng bilang kag usob. Uy Sunday daw guys. Uy di ka abot guys. Modila pa yarn char. So this is our classroom and these are my classmates. It's me again nagbaba sa mani. Sa may naong ani. Na tabla pa mani. It's me again. I'm back here in the school after 1 week nakabalik na gajud. It is udto mga udto naman ni udto na medi aga mga kauban. Ano ni udto na mi guys. Hi. Kapoy ra baga jud edit og vlog. Balag kapoy pero worth it. Uy ay bata mo adto. Uy asa ta mo adto katuod mo? Ata mo adto. Dali anak kay habog ra ning building. Now we are here at masonry sa bani work area ni sila guys. Carpentry work area. Diba? Complete sa mga equipment. I am now here at construction work area. O, diba? Raymar, hi! Uy, kaon. Anong gawa? May ginagawa yarn. Ini kinais ang buhok ko, decide pa lamang na pipa. Ngayon nga, kilid niya. Oh my daughter. Kari. Bada pa rin ko sa kahilumon. Kasi lakaw-lakaw, puwag lubot, magbalin-balin. Yeah, mo kunot. Isa. Uy, asa ko nag-camera. No, wala. I don't. And then, alas 4 na hapon. Ay, alas 3. Dapat. Ay, nahilo na sila. Takakala, makatara mo. Ang hinlo na sila. Abi, alas 4 na. Buang ng alas 3. Imidya pa man di ay. Tapos, oy, pilingon. Adyo pa pinilingon.